Saya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ania kita sa ato ang Sibyang Binisaya nga niya mahiluna sa dakbayan sa Hamilton sa nasod sa New Zealand. Ining higayuna, tuguti ako ninyo nga mobasa sa ato ang pagpanghinangop. Ang ato ang pagpanghinangop ngadto ni Mama Nora, maing pagpaminaw nila diha sa Look Norte, Asturias. Si Mama Nora usa ka pinangga kayo namong inahan nga naaron sa Look Norte, og ang naminaw ron sila og gikuyugan usab siya nila ni Jasmine, nila ni Arlen, ni Ellen Olivo ug ni Marifel. Og usab na tuwa usab dito sa Asturias, ako ang maanyag ug buotan nga igsuon nga si Wincy. Namati po nining taknaa sila si Mami Ellen o may Uncle Mac Brown ug ang iya mga bright ug mga gwapa nga mga apo. Mo iswag kita ngadto sa ato ang tulumanon nga mosaysay sa pangutana o tubag. Ubos sa dakong pagpanghinaot nga ang atong mga kahibulong, atong matabangan o dispuga dinhi nining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. O adunay gipayuhot gipayuhot dudho dinhi nga mensahe matod pa ni gikan kini ni Jason. Matod pa ni Jason, attorney, last program you talk about the low tide during the Battle of Mactan in 1521. Unsa may mong problema sa low tide, attorney? Unsa may akong problema sa low tide? Salamat nini imong pangutana, Jason. Og maingon na to, maglisod ko tubag nining pangutana kay sa tinud anay lang wala ko'y problema niya ng hunas, wa ko'y problema og kadtong dagat atong panahon sa 1521 hunas ba to, tao ba to, ayaay ba to, wa ko'y problema. Ang angay mo problema to si tatay ni mo Magellan kay siya mo nakigbugno dito nila Lapu-Lapu. Ang ako lang giingon nga kining hunas nga isyu, kini bang mga tulukibon ba, mga lindog mahitungod sa hunas, nanggawas kini human ang sangka. Murala ni gidot-il sa ilang kapakyasan dito sa Mactan nga lagi napildi sila tungod kay hunas. Hunas ang dagat. O ang imong problema ay unsa may imong problema sa low tide, attorney? Tingali ang imong buot pasabot sa problema, dili ginang problema unsay ato ang mahimo, no? Tingali ang imong pasabot nining problema ha, ug unsa may akong gikamudan unsa may akong unsa may nganong naghusa man ko nini. Tinud anay lang nga ang kining pamasangil nga hunas ba katong panahon na mahitungod kini sa ang pinaka kusog mubuto nga armas sa mga katsila atong panahon na mga kanyon. Ug kanang mga kanyon tuni-tunilada ang gibugaton niya, dili na mapasan o usa, duha, tulo, upat, lima ka tawo. So entonces kanang kanyon sobra tingali sa napo ka kanyon ang gikarga kay tag walo-walo man ang kadanaong so 16 na kabuk kanyon sa matag side o habig sa ilang sakayan dakong barko. So og
nagkarga og kanyon ang mga katsila, buot pasabot kay di man to nila malukdo ang kanyon, ibilin dito sa ilahang barko. O kay ibilin man nya kay hunas man lagi sa ato pa layo gikan, layo ang nahimutangan sa barko gikan dito sa ilahang sangka, lugar kung diin sila nag-away, gitawag sa English nga battleground. O kung layo ang barko nga maoy gikargahan sa kanyon, buot ipasabot, dili sad makaabot ang bala dito sa kanyon, dito sa lapyahan, kay limitado raman to, kusog lang to moboto, pero pila raman na kaabot sket usa ka kilometro ana ang bugwak. Mo na problema diha nga dili gid ako ng problema, ila tong problema. Usa hinaot ko nga do na nay gamayng say-say diha sa imuhang kahibulong, hawa ko magproblema na sila nagproblema. O hitungod sa gilayon, ang kanyo na akong pasabot dili nang hunas, wa ta magisgot og hunas kun dili ang gilayon sa barko kay hunas, ug bote pasabot tuwa ang kanyon dili di magamit dito sa ilang gubat, maong napildi kuno sila. So ingon ana ang ingon ana lang pag-ayag bas mga tipase. Na balik kita sa atong regular nga ingnon nato patigayon. Kini inyong alagad sa kahanginan, batid kini sa balaod kini sa New Zealand, labi na sa employment law o kini professional malpractice. Di ay gipa supot dinhi nga pangutana mahitungod sa employment law. Mahitungod kini sa paghilhil sa sweldo. Gitawag kini deduction of wage. Matod pa niya, attorney, ning resign ako human maaksidente ang sakyanan. Kadtong sakyanan labot kadto sa akong trabaho. O nakatuog dai kuno siya sa panahon nga naaksidente. O dunay danyos sa employer's truck katong sakyanan nga gipanag-iya sa iyahang amo. Matod pa dinhi nga ang iyang amo or employer gihilhil, gideduct ang cost of repairs, itong pagpaayo sa naguba nga sakyanan, gikan ngadto sa iyahang sweldo og dawatonon. Agi hilhilan ang iyang sweldo gumikan kay na damage ang sakyanan nga nabangga. Ug katong pagkabangga hinungdan kadto sa iyang pag nalipat siya, nakatuog siya. Na ingon pa niya minguyon siya sa deduction didto sa disciplinary meeting o didto ning resign usab siya. Ug kining butanga gi-record sa minutes. O didto sa minutes nag-ingon nga ning consent siya sa deduction. Unsa may imong pananaw ni attorney? Na kining problema deduction from wage usa kini ka issue nga angayan sad panaminan sa mga employers. Di man nga ang sa imong suliran naghisgot ka og resignation. Ug didto sab sa resignation, ubos sa disciplinary meeting, ming consent, mihatag kag pagtugot nga deduction, ang dunay deduction, pwedeng i-deduct ang cost of repairs sa truck nga naguba. O gumikan niini, gihilhilan ang imuhang sweldo og mga dawatonon sigon sab sa danyos nga nahinabo.
na. So kining butanga og ako'y muli ini usa kini ka unlawful deduction of from wage. Bisan ang mga kaso dinhi nag suporta niini nga konsepto nga kini siya kining klasihas pagpanghilhil deduction usa kini ka dili gyud legal nga pagkuha sa ikitngan ba ng imong sweldo. Ngayon unsa may mahitabo nga ning hatag man siya og pagtugot. Timan nga ang iyang pagtugot mingsakay didto sa iyang resignation. Og kadtong iyang resignation didto ning angkas sa disciplinary meeting nga may labot usab atong iyahang aksidente. Na unsa may kahulugan kung mao kini ang sirkumstansya. Buti pasabot nga dili gyud kadto tinud-anay nga consent. Og dili sad isipon nga ang pagtugot sa paghilhil sa sweldo adto mahinabo sa disciplinary meeting. Kay timan ang disciplinary meeting dili kana hugna sa employment relationship. Then adto dito maghisgutay mo sa pag-usab sa employment contract. Kining deduction of wage adto ni kinahanglan magsugod. Ang consent sa deduction adto kinahanglan magsugod sa pagpirma sa employment contract. Dili dito sa disciplinary meeting. O dili usab ang ingno nato consent mahinabo didto nga do na nay butang nga mapuwersa ka na diha na corner ka na ba ingno nato nalaang ka na anak kas higayonan nga gigisal ka dito sa mga pangutana tungod sa imong salaod. So di ka desisyon og tarong na ilang gisalot ka ng deduction of wage panahon sa disciplinary meeting. Ang consent adto kana mahinabo sa panahon sa pagpirma sa sa employment contract. Na? So daghang salamat niini kining paghilhil sa sweldo gumikan niining higayuna kining klasiha sa panghitabo dili kini makiangayon. Unlawful deduction kini o manubag ang employer niini. Gumikan lamang kay minghilhil sila nga wa tugti sa balaod. Na ato bangon kining usa ka pangutana nga gibayran siya sa sweldo labaw pa kaysa angay niyang madawat. Gitawag kini overpaid wages. Pero time pa usa. Kining namati karon sila si Mama Nora diha sa Asturias maayong pagpamati o uban sa iyang mga kauban diha mga kuyog. Kini si Mama Nora usa kini ka magtutudlo teacher. O kining akong pagka magtutudlo ako kining nakuha gikan sa akong inahan na ako ning napanunod nga hiyas gikan kaniya. O kining akong pagkabatid sa pagkaabogado ako kining gihalad ngadto niya para niya. No? So ang pagka magtutudlo gikan niya pan kining pagkaabogado para niya. Nahinomdom ng akong inahan nga niadtong 2002 ning apel ako dito oratorio sa Ayala Center. O si Mama Nora nga naminaw karon hapit matangtang nang iyang kamot ito sa pagpinakpak ako ng anak nga gwapo na akong anak. Na may pagpaminaw mo balik kita sa overpaid wages. Sweldo kini nga na saylo kaysa gikinahanglan. Ingon pa niya
bawio naman sa employer. Ang nahitabo nini, matud pa niya, nga nahibong siya nga ang iyahang sweldo sobra-sobra man. Ug iya kining gi sanghid gipangutana dito nga unsa man ning hinungdan, unsa man ning pagka-unsaa nga kanang dako man kay akong sweldo. Apan gitagaan lang siya og kanang assurance pa nga kabalaka. Gingnan lang siya og not to worry. No? Unya karon kuhaon na nila. May katarungan ba siya nga mamalibad kung ilan ng bawion ang sweldo nga nasobra? So kinigong overpayment of wages, mahinabo man pud kini nga murag unjust enrichment tuod. Ato pa nagpaka no na to ba you are enriching yourself, imong gipatambok imong kaugalingon. Unya imong lilion diha, imong man silang gi pangutana. Katong imong pagpangutana nila, wala dito element of bad faith, wala dihay dishonesty sa imuhang lugar. Gani ang siguransya or kining feeling of assurance, giingnan man ka nga ay kabalaka. Yun ang higayon na kung ila kining bawion, mursangpot kini, muresulta na kini sa gitawag na tog injustice or injustice. Gumikan kay ang imuhang pamaagi sa pagdawat sa maong sweldo nga nasobra, maisip na nato nga doon na kay entitlement to assume regularity nga imo na tong giisip nga regular katong sweldo nga gihatag kanimo. Ug nausab ang imong pamaagi sa paggasto sigon sa agi sad sa imong kinitaan nga di ay to sobra. So mahimo bang mapaningil sa employer ang sweldo nga ning sobra? Ang tubag, mamahimong mapaningil, apan mamahimo sad kang dili nimo uli. Gumikan kay doon na ni assumption of regularity, wala sa dihay dishonesty. Na? So kanang overpayment of wages dili na sa tanang panahon mabawi sa employer. Na ilahang bayran, ang ilahang kanigang pagtanga-tanga usahay ba sa pag-compute. Nahitsas man na sila diha sa mga staff, sama ni anang accountants, mga uguban pa, kanang ilang mga payroll officer o apo na sila mga calculator diha nga automatic rang mo hatag og kwentada. Unya, ya pa kita igong panahon ato kining appeal salmot ta kining pangutana nga ning liko og jutay. Sige lang, basta may lapot kinis tawhanong kahibulong. Sige, pabuhagay na din kung ato ng tambangan o tamoy-tamoy. Ha? Ang iyang uluhan sa iyang email nagingon, a biblical ban on eating animal blood. Sabi ni Saya pa, ang pagdili sigon sa Biblia sa pagkaon sa dugo gikan sa mga mananap. Na, ingon pa niya sa pinulungang in English, ako kining hubaron. Attorney, ang ubang tinuhuan nag-allow or nagtugot man sa pagkaon sa dugo.
kini klaro man nga gidili gyud sa Biblia nga giingon, you shall not eat the blood of any creature. Dili man ni sakto, attorney, dili ba? nganong gisunod man gyud kini gihapon sa mga tinuhuan. ambot lang nimo og sakto ba na og dili. Ako mo imong himuong tagtaran sa murag himuong ko nimong mouthpiece sa imong kaugalingong panabot. Pwede sad nga ang imuhang pagsabot mo ay wa masakto. No, mamahimo sa na. Kanang imong giingon nga dili pakaon ang dugo, nasuwat man na sa Biblia tinuod. Moingon ka og pangutana, di ba nasuwat man na? Pero wa ka mangutana na. Og kana mo imong pangutana mo ko nasuwat ka na. Naa ka na sa Leviticus 17:14 nga nag-ingon ang kinabuhi na naglatay kuno sa dugo. Ug gumika niya na ang dugo dili pakaon. Na kung imo ng sabton, ang gipasabot diha kay kinabuhi man lagi diha naglatay ang dugo. Ug imo nang lion sa teksto nga imong gibasa, ang gipasabot diha ang dugo nga buhi. Kay diha man naglatay ang kinabuhi. Dili tong tanang dugo. Muna nga wa na malabot diha ang uban. Kanang giingon nga di man ipakaon ang dugo, di nasayop ning ubang relihiyon. Wa man na sila mga og dugo, wa man di man ganyan na. Di man mga og dugo. Ang dugo nga may labot sa kinabuhi mo gidili matud pa sa imong gibasa. Og muuyon ko nga nasuwat na. Apan ang dugo nga nausab nga dili na may laboy, wa nay kalabutan sa latayan sa kinabuhi, kanang butanga malagmit dili na ilabot sa nasuwat sa teksto. Di na malabot sa pagsabot sa teksto. And what is not included is excluded. Naun sa may but pasabot nga ang dugo gidili tungod kay kini may labot sa kinabuhi. Ang pagsabot ni ana nga direkta gikan sa teksto mao nga kadtong dugo nga buhi nga sumpay gyud sa kinabuhi. Way labot diha ang dugo-dugo. Kay kanang dugo-dugo dili na dugo. Mo bitaw nang gidoble kay dili na tinuod. Sama na ng balay-balay, na kwarta-kwarta. Dili na kwarta. Namingon naamay kanang unsa ni taw-taw diha dili ginataw basta madoble na dili na kay tinuod. Dili na mo ilakip, dili na siya labot sa gidili nga ipakaon ang dugo. Primera lugar, ang dugo dili man kana mahimong kanon. Kadtong iyahang natural state nga liquid, dili man na no nato pwedeng higopon pero dili na yung kanon. Liquid state man na. Namimin ka nga ang dugo dili man. So kining dinuguan labot niya ay imong pagsabot diha mao natagak. Ang imong akusasyon naa nagkabyon sa gabok nga sanga sa pagsabot. Kay ang dugo nga imong gipabasa nako biblical ban on eating animal blood, buhi man tong dugo kay lagi doon ay sumpay sa kinabuhi. Way labot diha nga kadtong dugo nga dili na sumpay sa kinabuhi sama sa dugo-dugo or dinuguan. Na inanaon talang na usa unya ay kabalaka ipabuhagay gyapon na o gusto kang makiglales anang mga butanga. Ato nang tugkaron no mahimo sa sunod higayon kay naghinapos ng ato ang
takna. Ilahar ba din hing sibya ilang putlon? Mahimo sad kamo muli linis YouTube o ingon man sa podcast. Daghang salamat sa inyong pagsunod niining ato ang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Nunti gihapon ninyo ang sunod na natong hugna sa atong tulumanon dinhi sa Free FM. Ug ako moingon kung buot kang magkinabuhing tunhay, pagbinuutan kanunay. Kini si Paul Alforque ang inyong abogado ug manlalaban alang sa mga Bisaya sa New Zealand ug alagad usab ninyo dinhi sa atong sayranan. Hangtod sa sunod, uban sa dakong panghinaot nga kanunay anaa kamo sa kapiskay ug maayong panglawas. Daghang salamat.